Sumay sa mga balita, mga canned goods sa pork dumplings o mga sausages gikan sa nasod siya tayo nga apektado sa Asian swine fever virus na sakmit gikan sa duha ka mga Chinese grocery store sa Mactan. Atol kini sa inosang operation sa provincial o city veterinary office dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina adunay live exclusive report. May Human nakapahigayon og random inspection ang mga taga-City Veterinary Office sa mga Korean restaurants ug stores niadtong Lunes. Laing batch na usab sa mga Korean ug Chinese restaurants ang ilang gisusi kagahapon ug ning higayuna ubay-ubay nga mga pork-based products ang ilang nasakmit. Mubalor sa 15,900 pesos ang mga canned goods nga nasakmit gikan sa usa ka Chinese grocery store sa Barangay Mactan. Samtang dulan usab sa 45 kilos nga sausages, dumplings ug chorizo ang nasakmit sa laing Chinese grocery store sa mao gihapong barangay kagahapon sa buntag. Kini atol sa gihimong joint inspection sa mga sakop sa provincial ug city veterinary office sa unom ka mga Korean ug Chinese stores ug restaurants sa Punta Inganyo, Mactan ug Maribago. Natay products nga na confiscate unya kuan lang kanang amo lang silang kitagaan sa executive order ni mayor and also with the kaning executive order na ni Governor Gwen Garcia. Tinguha karon sa City Vet pagsubay sa mga supplier sa naasong grocery stores kung nganong nakasulod ang mga supply sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga unta higpit man ang inspeksyon sa airport ug sa mga pantalan. Nakuno sila supplier pero murag niagi sa lain nga city. Naa siya kon so mao pa nay among gi-surveillance karon o asa nagikan. Human mipagawas og executive order si Governor Gwen Garcia sa pagsakmit sa tanang mga processed meat nga gikan sa nasod nga apektado sa ASF virus. Si Mayor Jonard Ahong Chan mimando usab sa City Vet sa paghimo og random inspection sa mga Korean ug Chinese restaurants sa Dakbayan. Babhayan sa mosunod nga mga adlaw, laing batch na usab sa mga foreign restaurants ang susihon sa mga taga-City Veterinary Office tungod kay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu adunay 312 ka mga ingon niini nga restaurants ang nahimutang. Ug so far, Bob, mao ka na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, Mai, sa imong live report.